ate ang manahiay na naman sa suod mo ni wa sa gawas. Bati na. Daan pa kung gitahi gini apil ng bugas kung asawa karon. Lam! Sus. Tayo doang. Wa naman gi ayong dagat ron panginabuhian. Pati naman yung lisura, di man sama ni adto nga ang dagat makapaeskwela tag college. Pati na yung lisura, kinahanglan nga mangita gyud kog pagi ron nga makakwarta sab ko. Pero may na lang gani kay kamao man ta manahi og sapatos. Sa tapsag des Ginoo, nagihatagan pag yung tanyag laing abilidad. Karon kay wa may ayong panagat. Ari kos mama. Manahi kog sapatos. Ha, kung magkalisod oh. Tahi man sa tagbilahan. Ana nga akong sugda na akong pagka mananahi og sapatos. Aron di gyud higot man akong pamilya. Karon kay siguro ko kay dihan dapita daghan kay trabante sa usa ka industriya. Unya magstilto man na sila. So daghan yung mga guba-guba nga sapatos. Adto ko sa among kasilinganan aron masugda na nako ang pagpanahi sa sapatos ug bilahan. Po yan sa sapatos. Sige pa magtinitinil ni kung asawa may pailabay nang kuno ay. Bay asaw din mo na. Ako na ilabay ba kay parte namang gubaa di na magamit man. Ayaw. Kaya ako nakita niyo yung sapatos, maayo paglapa-lapa. Maay pa gyud lapa-lapa pero gisi naman dili dapita. Aw ka nang gisi, wa gyud nay problema. Kay matagan ra solusyon ato nang tahion. Yamat ra. Kamao de kay ikay manahi ay. Aw, pansay kay ko nang tahi sapatos bay. Tahi may tag bilahan nga nagusbat ni sa Mawang. ato nang tahion. Oh. Barato raman. Pila bayad mo? Aw. Tagay lang kog 15 kada buslot. Pang. Bunya, pila ka mo buslot ani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, siyam. Siyam ka po. Tag 5 lang buslot. Tag 5. Tag 5. Daram din na sapatos lagi ako gipangita lagi. Ako nang gipangita kay ako nang gipatahig to sa merkado kay gamit kay Wala nang mga ning ilabay kay siyam ka buslot ni abot sa ning dati manahi ay siya. ako na siya. Oh, tag 5 ko ng buslot. Siya may buslot ani. Mas maayo noon kay na ako maabot og merkado ana lang nalipatay niya. Oh, sige. Oh, tayo ano. Ikaw, ganahan pa man kada. Bantayin na ang iyang pagtahi. Kung may ba kay ako, buhatos ko sa kabaw kay mamalhin ko. Oh, sige. Ako sige, ayuhag bantay la ba? Kay base ni gumagtahi o kanana sa imuha mo itahion. Ano ko dili lagi. Ay ginagi patahi kay diskumpiyado ra ba ko sa naong ani manihi ay. Asa may angay kung ako ni patahi unsa pa maimuhang handusan o gapay. Sige, ato ko malhin ka kabaw lang. Sige. Ako tumban na ka na sir. Sige nagtahi sir. Kanang Hayon ko diha. Tag 5 ang akong pangayo kada buslot. tag 5. Nya usa pa sir ba kanang usa tugingan sa umbana sir nga mutahi ka og bilahan. Mutahi ko bilahan. Katubang mga bilahan nga nagusbat na. Katong niagi ka anak. Niagi ka anak. Unya na naman sapatos sa akong bana ay kanang. Unahan na ako ang kuan bilahan kay nagusbat oy wala kog butahi sa pagpanganak nako dito gud. Unahan na akong bilahan. Sige na kay nitras nila ka ba akong bana nagkuan sa kanang kabaw ba? Sa pamidugayan no to. Oh, sige na. Ato na ako nagtahi. Ato ta dito sa sulod sa balay sa namo kay may na mga plastada ako dito. Dito sud ta balay. Oh, sige dire. Pag tinahi ay na. Manahi ay mo dito kung abot sa mo analimot ko to pa may buslot usa dito nga sa ako ang brit. Ipatahi ko to kay bisig mo tahi sa diya. Mo balik ko na ko. Ate ang manahi ay na naman sa suod mo ni wa sa gawas. Bati na. Daan pa kung gitahi gini apil ng bugas kung asawa karon. Lam! Lab. Ha? Animal. Unsa hinaya kay sakit? Ha? Kanang aritak sa gawas. Okay, gawas. Nagpatahi isa sa sud. Lab kanang isira na lab isira. Kanang akong gipatahi ang akong bilahan kay iba ba ka lab nga kanang lain kay tan-awon lain nang hiwi nang nawala ana naman gud. Ingnan ka nga ayaw patahi apil ng bugad sa pato sa gihisgutan. Para sa mugwapa akong bilahan kay pagpanganak ben ako wala tahiya sa nurse. Wala akong patahi niya. Ayaw kasukon ako bike. Ang bilahan nga grabe na murag buka sa kadakon sa sapa. Nabirhin nagbalik. Oh, lami na sa kay ni bilahan lab. Nabirhin nagbalik ko. Mao di ay. Pasalamat ito. Pasalamatan ka.